Straight to the point. Ni ang mga higala atong kauban karon, ang atong governor-elect, ha? Permiro pag-ari niya mahigala, interview pa to na to. Kandidato pa siya adto. Sunod na ni Ari mahigala tong last na tong interview Saturday before the election. O karon niya nabalik mga kahigalaan niya. Gobernador na gyud, ha? Sa Sugbo mga sugiting paminaw. Straight to the point. Medyo ato ning hatagag pagtagad mga higala unsay mga plano, kumusta man, no? Mga sukiting paminaw, no? Si Governor-elect Pam Balikwatrro. Gov, mayong buntag nimo. Mayong buntag, Attorney Rufil, ug sa imong mga listeners sa Tibok Probinsya sa Sugbo. Yan, hidyo ko diri, kay magpasalamat ko sa una sa ato ang mga Sugboanon, nganing buto kanako, ug katong mga volunteers, nga wako kailang, grabe ang tabang kanako. Ug sa imo sa attorney, sa imong pag-imbitar nako, kay sa imo pag-imbitar nako, nadunggan ko sa tibuok probinsya sa Sugbo. Priya kuan gyud, no? Salamat kaayo pod, no, nga kanang kumbati gyud mo tong daghan ko mga questions nimo nga grabe tong eleksyon na. Wa ba ka ma-discourage kay ako nakabantay man ko nga ang imong mga challenges ba? Ang outside nga challenges ug internal. Namo ko kinibaw-an nga nagka-problema bitaw ko, di ba ka mo sibog kadugayan si Pam Balikwatrro? Kada bang mo ito ning utana ko nimo num ka utana ko nimo nga. Wa ka ba ako na nga kanang kuan kanang ngano nasud man ko ining hitabo. Nasud yun na there was a time attorney ningo jud ko sus nganong ni enter pero kung kakita ko na sa katauhan ba nadasig jud ko kay kita ko silang mga mata bitaw na ilang paglaom gihatag diri nako. So maong mo gitoy nakapadasig nako bisag naay point na sus ngano man ni intawon gisundan man ni nako. Bitaw kay grabe tong imong kuan grabe tong imong challenges nga nakunan, no? Kay do na may mga nisulti sa dako god nga mo na mo in fact nagmonitor gyud ko katong mga rally ninyo. Nagmonitor ko even katong rally sa Danao. Gamonitor ko unsa nahitabo dito. Unsa man hitabuan, no? Salamat kayo attorney, pero I think ang ako yung challenges, no, human namang election, ang kanina sad atubangon ang governance. Kana humana ang campaign, ang governance na sad I think will be the most challenging. Kini aligre ni. But before anak man gud kini mga tao gud wa pa maka-move on sa election favor. No, sus ka naganahan kay kumubalik. Nagimingaw ko sa akong campaign schedule nakadaadlaw na as probinsya. Gusto kay ko mo adtog yun. Musuroy pero nagbantay sad ko sa akong seguridad. Yeah, correct. June 30 makalingkod ko kay naagyoy mga intel report nato no nga ngatong kinabuhi in danger. So mo na nga akong seguridad akong giatiman nagamping ko sa akong kagalingon. Bisan og ganahan na kay ko magsuri-suri mo apil ko sa mga celebration dito sus nagoy uban attorney 1 week na sige paghihapog celebrate ba. But I cannot join kay ako ang seguridad akong ginahuna. So makasabot sa mga tao ana kay I hope makasabot sila attorney. Lalim lang imo pagpadung pa lang gani campaign nga katutuang murag daog na ka medyo ang grabe naman ang threats kini adto, no? Karon sad gyud na sad gyud mi nadungog mao na nga amping lang ko sa akong gagalingon kay sayang ilang boto ko maunsa ko. Bitaw simbako lang sa tao, no? Lang, so nya kumusta naman yung paminaw nimo daog na gyud? Mo na attorney no ang ako amang kung nalipay jud ko attorney nalipay ko overwhelming kaayo heartwarming kaayo ang gihatag nga mandato sa katawhan ako no wala ko na expect yun ana kadako ang atong boto no so nag-speak gyud ang nagpadungog yun ang nagpadayag yun ang probinsya sa Sugbo. Pero kanang ako asang ginahuna ang responsibilidad. So I don't look at the power side. Ang akong ginahuna ang akong responsibilidad. Mana nga karon maghisgot ta nang imong responsibilidad pero sa ginaingon nako kini mga tawo no murag hantod gud karon murag kuan pa gyud pildi lagi gyud no. Pildi tong pikas daog rin so murag ano ba. Kini ni ang ako ipakita nimo mapa ha. Asa mo tong mapa names. Palayo ko nako names katutuan ka ta review gamay names. Katong mapa nga kani gani ha. Mao ning mga areas nga daog ka o mao ning mga areas katong daog tong kontra nga si Gwen. Okay. Diba ganang green mo imo o kanang blue mo nang kang Gwen. Unya limang ka sa 7 ka mga syudad nga makabutar og gobernador usa ra iya nadag-an ang Bugora. Ang tanan, no? Pinaggrabihan pagkasipa ayun. Dali man ka destalisay lang gudaan. 80,000 ang imo ang iya 30,000, 85,000 kapin. Yang iya 30,000 ra kapin. Gilubong sa mga estalisay, gilubong og mga sa Mandawi. Of course kanang Danao ibutang tala nga daog gyud kas Danao pero ang Bugo nakabaw siya. Abot sa Toledo gilubong, pag-abot sa Karkar gilubong, pag-abot sa Naga gilubong. Por bidang rabiha gyud nga. Ang mga component cities gyud no kay ang kanima gyud ang mga cities mas
dali sila makadungog sa social media, mas nakaila sila nako ba. So mao gyud siguro na nga kuan gyud kanang daog gyud ta dihang dapita. So kuan kay attorney oy kanang unsa na ako gali speechless ko katong nga time na mga 7 o'clock na katuning guwa na sugod na sugod na ang result. Nakahilak gyud ko at some point ba. Nga unsa na nakita nako nga mga tao ba ning kuan gyud sila. Ning fight for their right bitaw no nga ako gyud ang gipili sa kuan kayo to attorney oy kanang unsa na oy kanang heartwarming gyud. Grabe unsa na sa Bisaya kanang damdamin maduot gyud ang nakita gyud nako pero honestly attorney katong weekend na katong padong na nakita naman ako nga dumadaog na gyud kay sa social media on the ground bisag asa ko mo adto grabe na gyud may nangup ang mga tawo nako. So nakita na nako labi na katong gipagan tag suga dito sa pagan kog suga sa Pinamungahan so na gyud ilang threatan na gyud sila nako that time gyud. Sus grabihan no kay kanang mao to sa atong unang interview gani nga kana na ang imong ingon nga may file ka gani adto kay just to issue a statement nga nagyo sa kontra nagyo mo file ana. Nya murag kuan na gito. In fact ako nakoy mga nahibaw-an nga mga uban nga mga business mga businessmen sa Cebu at that time murag walang yun. Tanaw la. Daghan kay attorney oy nga mingon adi nakadaog so, even ako mga kaila no nga behind my back inong di nakadaog pero ako naningkamot lang gid ko. Naningkamot lang gid ko nga magpaila sa kong kagalingon niya. Kugi lang gid sad. Unya I was just being myself. Wala gid no kita ka sa ako ang proclamation sa ako meeting daban si simple ra gyud. Mintras sila grabe gyud kaayo pasigarbo to the max. Gara gyud makita nimo no. Pero ako I was just kuan lang gyud kanang dito ra gyud ko sa katawhan. Mao gyud. In fact, to be very honest with you, Governor Pam, kami especially sa kontratista nga imong usas imong mga naa sa imong circle karon nagkita mi sa usa ka nahihaya ba nga nay namatay bitaw dito nagkaabot mi. So yan na-mention ka niya. Dili nako no istorya mi. Ako mismo at that time manggod ko nga siguin tanan mayor iya tanan kuan iya gusto gud tanan mga tao gyud nga naay mo kontra pero as of now medyo lisod gyud no at that time ba no kay katong imo mo gusto grabe ang kana bitaw ang timing no nya ang okay at the time murag mingaw pa man to kayo so na timing ang kanang kuan hantod sunod bitaw nadakpan si tatay nya katong gigukod na sige kadiha naman ko na catch akong attention gud nga ano ila mas na nion nga sobraan pud ba nga kana na ang unay mo kuan nila halakiha katuwi tang sa una pag pandemic nga do na sila ang shaming bitaw muna siya sa ordinary nga tao body shaming tawag kong bayro tambok kung sa lang to anything pwede niya mabintang na ako gibintang na gyud ba nya kato sa una pag even ang mga kuan even ang mga ordinary nga mga tao ilang sakyan ilang ikiha ilang nya karon tong gikiha ka sa NBI gipatawag ka sa NBI niya, ikiha ka sa DSWD, ako mismo nagkatsa kong atensyon nga, anong ilang kanaon. So, motoin ko nga ating bitaron si Pam, para nga maka-interview sa ta. Maudi ito, attorney. Motoy first yun. So, niya na pa sa mga survey nga gihimo, nga, sa ito na survey. Fake survey. 2%. Obviously, it's fake, no? Kaya towards the end, ingon to nga 2% na balatong ako. But ito, nadaog ko. Kato nga survey fake yun to, kay ang ila 95% kapin, ang imo 4% ra. Yeah. Wala gyud ko gipang-publish anything about ka ng mga survey. Na internal lang pero wala gyud na mo gipagawa. Yeah. Unya pagpadung na nga kaduol na human na sa atong interview, di man kumutuo gyud ako day. Hindi kin kasabot na gyud ko nga binuang ning survey ha kay 95 ang iya kang Gwen. Ang kang Pam ko no 4% kapin. Ya human sa kong interview niya, di pag unsa lang di pagpanghambog, nakatabang mo ito istasyon prebuyag lang ha. Yes, attorney. Modesty aside. Salamat kayo adto ning saka gyud ang ako ang kuan adto rating after sa atong interview. Muna nga dili ko mutuo nga pag hapit na noon na kuan day, hapit na nung election dakin. Na 2% na hinong iya. 98% na hinong kanay. Mao ni nga survey. Muna. Unya mo lang may ko ha, saro human ako na interview. Unya ani na hinuon at ang tinuod binuang ni subiha. If you look at her social media, kuan kayo bubo kayo yung engagement kumpara sa kuha. So how can it be? Na 2% lang ako murag unrealistic ba? Unrealistic ba? But of course that was part of their daog-daog nako no. So
Grabe no. Muna istorya sa taan lapita pero ngadto ta sa mga responsibilidad na Sige, sige. taon. But before anak pa gyud. Kay sa ko naging mga tao lagi pa gyud ka move on. Nani jud ko nimo pa para magmarites ta kung sa pay nangahitabo pa para madungog sa datong mga kuan listeners karon. Yeah, oh. So kini ni ang human sa election nag-coverage mi adto. In fact dito ka sa pinamungahan wa na mag-abot mo reporter remote pugo akong assign dito nga kubiran ta to pag-kuan nimo pero na una na ka. Human adto diin na magkadto. Dito na kaguli sa balay. Diin man ka. Pag human adto attorney no ning butar ko dito na mi sa Golden Prince Hotel kay dito man ang amo ang murag war room dito mi naghuwat sa results. So nitago na ko adto. Man ako adto I have to secure myself after that. So dito ra ko and then dito ra ko nagsa ako mga team. And then pagagabi ana to dito mi nag-abot mi dinner family. So naghuwat na mi sa results anang gabi una. So lingaw na kaayo pag mga alas 8 kay na feel naman namo. Pero there was I don't know if you noticed no there was niguwa nga 1.4 nya 300 sa kabantay mo ato sa mga radyo boom radyo. Nya niguwa early evening. 1.4 ako nya murag 300 kapin iyaha. Na iningguwa but then sa Comelec nga count mo to nga 1. Naabot kog mga 1 kapin na nya ninaog after midnight mo to nga nag-post ko nga nag-post ka okay na kuyawan naman mi kay ano man na ninaog ang ako but then pagbalik adto na gyud adto nagkutob 1.1. So grabe overwhelming gyud ang gihatag nga trust sa mga tao diha nimo. Unya kabaw ka attorney nga daghang gwaytug atong gabi una ko no di ba ingnan nasad ko nila kay pag naog kuno sa ko ang katong ako ang results no pag naog ba nang hadlok kuno sila nga imata nila mo pa kuno gihapoy. Matikasan unya so daghan kuno kay gwaytug adto kay nagmonitor. Grabe. As na kami akong daughter wa say to kay gisuspend man to. Pag naog gisuspend nila ang kuan ang proceedings no so ang ako tong daughter na uban namong team dito nagatang sa social hall. Grabe itong kuha na eleksyon na. Kanang daghan yun ang mga study ani nga nagpanghitabo sa Cebu. Historical kayo. In fact, ako naghimuan akong kulom sa pamantalan na Freeman nga ako kang gi-describe as David kontra ni Goliath. Ako na siguro David without a sling. White tirador. Mas grabe ni kay ni David kay ako'y tirador. Maog yun, no? Unya, kabaw ka, ang most challenging pa yun dito, have you seen sa news katong pag-proclamation? Dugay kay ko gi-proclaim niya, pinamungahan na sad. Ang wa ni hatag sa results, but mo to ni appeal ako mga lawyers nga bisan pa og wala ang result sa pinamungahan, daog naman. Daog na, bisan pag ihatag na lang tong result nga, nahabilin. Sige, na lang to. Daog na. You know, they try to they try to stop it good. Everything fact, they can, you know, they even try to negotiate with the Comelec. So mo to nagkagubot ang mga there was attention no ang mga DDS mga Duterte supporters kay nangabot man sila kay nahibong naman sila nga ano pa ko na dugay kayo nga so mo to they were gusto na sila mag-rally dito sa Guwa daghan nangabutin ko ayaw lang sa ako lang jitong gipugngan as much as I can nung maabot jud og 4 o'clock tagaan lang nato sila 4 o'clock. So mo to pag 3:26 na proclaim nako pero saba na kay dito sa social hall no nas nakita niyo sa video grabe na ang tensyon. Gibuhan na ang mga tao niya sa kontra ko musud dito. So nagubot nahadlok jud ko na magubot to ang People's Power to. Actually I told my lawyers no nga kung magstorya mo sa Comelec na sila nga this might cost gubot diri sa Cebu ba. Kini mao na ni. Ato gipakita gamay ha. Mao ni ko na ba attorney kung magsugod na ni gubot ang Cebu, moabot ning Manila. Mao gyud. And this will cause an outrage sa tibuok country no if dili ni ninyo ma-settle. Mao gyud to, mo to nga eventually na 3:26 na proclaim gyud ko. Kay kinumdum gud ko adto, kana na ang nag-program pa ko, nag-interview pa gani ko nimo at the time, doon tayong mga reporters ito. Ay, hinamno ko. Among gilanat ang coverage, akong gisibok ang coverage ni lapas-lapas ako sa mga program kay gusto mi nga maka-live gyud ta. Naka-live mi sa Facebook but gusto mi nga ma-live Facebook og sa atong naandan nga transmitter pero ko matik mo dugay mi siguro. Giputol na akong program, limang ka nagwa ko muundang na stress na kana kuan no 3:26 na gyud so mo to nga tensionado na gyud kung daghan pag ginig mga bot
kung di ni sila ma-proclaim. Actually daghan jud nagamot mo to. Daghan na kay tao niya. Nagnanan siya naghuwat ang uban. Sila I think Vice Gov Glenn Soko nang grupo nila ba naghuwat na sa kami. Nga i-proclaim I sila, heard na wala sila manood kay basin niya kunog mabuhan ba kay hot na kayo ang mga Igo ka nakatalikod, nanood sila. Yeah, sila pa gipa-proclaim. Sila na sad ang gipa-proclaim. In fact, mga tao gani murag nagkuha na sad sila, nagduda na sad sila atong panahon na kay pagkakadlawon giundang man tong kuan. Kay kami monitor man kami. Ang DYHP at the time, grabe mo itong coverage, no? So giundang kay naay mo ni mo na nya morisyon pagkaugma nya dugay kayo ang pinamungahan na lang gyud paabot na ba. Delaying tactics jud attorney ang gibuhat adto no. I can feel man gyud namo nga naa atoy delaying tactics ba. So sige lang, mo nagingon nila nga good things happens to those who wait. So nagpaabot lang gyud ko. Pero diriyot gito ha, tensionado na kayo dito sa sulod. Nagsyagit-syagit na ang ubang mga Duterte ba, supporters ba. And people were coming already from everywhere. Kay ready na sila at 4 o'clock kung unsa man gani. May gani na ayos to before 4 o'clock. Possible kay to attorney, di ba? Kung wala pa to na stop nila, possible kay to nga doon na nang gawas gani nga doon na protesta ni file na ogwan nga to stop the kwan. Yeah, they filed a protest against me. Nuisance candidate ko nako. So kwan kayo no. Porbida. Grabe kayo mga panghitabo nga daw shocking gyud kayo ang kwan. In fact, hantod karon mura og mo lagi na kay doon na sa speech si Gwen at the time nga natug ba ko nga pagmata nako lain ang gobernador. Mura bag ana ba nga pagka istorya ba? Mura gyud lahi kayo gyud. Mo nang ang akong pag-describe sa kong kolom sa una nga David ug Goliath ni. Nga kuan nga kumbate. And you know what, one thing sad ako masulti ba nga wala gyud ko nag-vote buying ato attorney. Daghay na hibaw gyud ana kay wala gyud ko nag-vote buying. So kuan gyud to clean as I've promised ba. Clean campaign gyud up to the end. So mo na nga historical somehow because maybe all over the country first time nga way machinery, way vote buying. Yeah. Mura gyud ingon ni Gwen nga natug ba ko nga pagmata nako lain ang gobernador. Na tinuod gyud pagmata niya lain ang Kani. Mo man ni kini pagka-istorya ha, manjo haman tong audio ni dong. Pabati ko ng audio dong mo. Yeah. Ambot natuog ba ko nga pagmata nako bago ng gobernador? Kay gitawag man niya yang kay alang kaniya gobernador. T-shirt sa Unsa man ni kuan na? Governor. Tungod sa ibong kuan. 2025. So muna I think na suko na siya kay nganong nagpatawag kuno ko sa kong kagalingon governor kung wa man ko nagtawag sa kong kagalingon governor sa PDP laban ako man ang governor nila candidate. So wa man sa kuningon governor may 2025 taas akong hair magud matakuban magud sa ibabaw ang 2025. So mo to na react siya nga ngano kuno nagtawag ko sa kong kagalingon governor pero tinuod man sa I-claim na nagyudahan. Claim it. Bitaw. Muna nga sige siya giyaw-yawa na. Ano kuno nga ipagmata niya nanay lain governor. So, ka attorney, being governor man good for me ba is not power, it's not a position. Para na ako, service and responsibility ni. Maybe she's looking at it differently. Nga ang title para niya, importante. Pero para na ako, di mo na importante akong title. Basig tawagon pa ko nila og ma'am or inday. Okay, ragyod na ako or pam. Wa na kaso. Para na ako, leadership is not about position. It's about service, good. Now, ang mga tao, kay bao nga, grabe yun, overwhelming yun ang ilang pagbutar nimo. No? Grabe gud kayo. Grabe attorney. Ang uban gud in town naglinya dugay kaayo, nya nanguli gud in town sa probinsya. Kana mo gid naka-touch nako ba? Mo gid ako nahilakan nga daghan taon malibot akong balibo when I think everybody went home to the province. Nagasto, kapoy, time para lang gyud makabutar sila nako no. So kana bitaw magunahuna ko ana attorney makahilak gid ko. Ang mga tao ana day gid sila nga gidipinsahan gid nila ilang buto ba para nako. Tabang ang everyone no kuan gyud sila ba? Kumbati jud taon yung nguli gud in taon niya. Biya na
Muli ka pliti ana ba. Mao gyud. Nya nagninya pa taas kaayo para lang gyud sila mobuto nako. Oh. So kana gyud attorney di gyud na nako pakyaso ng katawhan. Ako gina silang serbisyuhan sa akong makaya. Mao gyud pastilan. So mo na nga karon daog naman inom sa tubig kaya na emosyonal na sa katong last atong interview sa Bado before the election emosyonal ni Dr. Bernard Masanto ikaw Oh. gyud attorney. Na pa nimo pahilap kanino. No magunahuna lang ko pag-antos in taon sakripisyos katawhan Oh. mo. Para lang gyud na makadaog ko. Mao gyud. Nga gipaglaban jud ko nila ba. Oo. Mao na nga. Di man ka nguban. Grabe gyud ang gihimo no? Ang contribution sa matag usa nga katong kuan ba grabe gyud. Hindi man ingon sila attorney nga nakadaog ko no kay tungod daghang galagot sa ni Gwen no. Yung ko nga di masad siguro kana refactor nga maglagot Combination sila. of factors okay, ni. hate man na good pero Oh. mas strong man gud ang love. Oh. So mas nagpaibabaw gyud ang ilang paigugma diri nako no. Of course na factor nagdagot sila speakers. Oh. Pero na love sad ko nila. Oo. Otherwise kung di ko nila ipaglaban no. Oo. Nga uban gud intawon sa probinsya attorney maghimo sila ilang tarp ba. Nga ibutang ako plido nya kasako. Oo. Ana ba Grabe so, gyud. Sus. mao na nga touching kayo. Kuan gyud kayo. Kana bang ang mga tao ba grabe gyud nilang kalipay unya. Oo eh. Mura bag nahinay ka naman la kung bati na lang gyud no. O bito na it's all worth it good. Oo. It's all worth Kaya ba it. baka mo mga kauban din nalipay apil? Kapaw ko kay naay ni Anto dito sa Capitol. Ang ilang gikalipayan kay Taon. giinan magutot itong iyang vlogger nga inigapil din nimo padadaan kog buwak sa patay. That's very bad good. Grabe good to. Mura man og ganang lain paminawon ba? Bastos kayo. Hulga nga kuan na. Dominante, arrogante ra gyud kayo. Yun ako ba I realize something ba nga you don't win an election di ay by being arrogant and by being dominante. Mo daog jud kag election. Simple lang yun. Be yourself. Pagkita ka sa katawhan nga naningkamot ka nga ning barug ka para nila. Mao gahapon lagi ato I was a guest speaker sa media convention sa PSMSG kanang Philippine Society of Medical Doctors in Government pa. Katawa kay ko kay naay ni dool ako, ma'am, congratulations, thank you for coming and thank you for running. Ko nga, unsa may but pasabot ninyo ana nga thank you for running. So nagpasalamat sila nga naay tao nga nimbarog. Ingon ako mga kauban, ay salamat di na gyud ta mapadaan buwak sa patay. Mao lagi Artony Gravia sa dato para nako below the belt said kay to you don't deserve it. Yeah. Okay, so karon kining nalipay ta nini mao hitabo ron ang mga tao imong gipasalamatan aning overwhelming ni mga kadaugan. Human ani arita sa responsibilidad, no? Sige, attorney. Ako kang pangutan-on labot ini karon nga karon May 30 ron. Di na to kalimtan May 30 ron usa ka buwan 30 ka adlaw gikan karon formal na kang function as governor sa atong lalawigan Sugbo. May 30 sa atong kalendar. By June 30 mao na nga ni anak kas Kapitulyo molingkod na gyud. Mo ni atong hisgutan nun og nang hinaut ang katawhan nga nibutan nimo daghan sa expectation nga kana na ang nag-expect dako nimo although ato lang sa inyo nga manage sa mo sa inyong expectation ha kay importante nga kon man labi na permiro pa nag-expect sila og gusto sila nagampo sila nga successful ang imong panggobyerno. Yes, attorney. So daghan tag mga butang intanawonon nya nahinaot nga unta nga ikaw masuccessful og ang imong team palibutan kay mga team nga parihag krusada nimo aron nga makuha na ang target nga successful ang pagpangalagad sa mga tao. Importante ang imong palibot sad og importante ang goal nga maabot gyud. Mo na akong ipangutanan nimo karon labot sa transition team na unsa na unya unsa ito mga plano first 100 days nga natay ma-accomplish ug unya ang paglingkod nimo unya gyud no 30 ka adlaw gikan karon taga Kapitulyo ka na. Straight to the point. Now arita mahigala kay sugod na magyud no 30 ka adlaw gikan karon siya na may lingkod mahigala nga gobernador diri sa atong lalawigan Sugbo pero daghang mga challenges dili lalim ni nga responsibility nga gibutang sa ang abaga karon no kay mga tao gyud limang ka nang asa man ka mangita nang way kwarta way palit ko ako ganing giingnan to iyang kon nga diri sa radyo gani naghisgot bitaw ko nga hasta yung mga tarpaulin dito sa kuan nakaadto ko sa San Remigio kay nanagkot ko dito pag Semana Santa kana na ang og dunay 20 siguro ka tarpaulin si Gwen og si Glenso ko nagtapad ang kang Pambari 4 may lagnay usa kada 20 kabok nga abot sa unahan na po batay lisura aning kalakiha moto nga kang mano ako mismo niingon gyud ko nga tong dunay mga gipamutang nga mga streamers gibutang sa mga
kini ni ang flyover nga mga skywalk sa Sugbo nga kana na ang Cebu is a Garcia country, unang gipasingilan kami mas DOHP ingon kong wa gyud may budget an in town. Ayaw may papasangili kay wa may budget ana inana. Unya ang sunod pasanginlan si Pam, ako sad miingon gyud ko nga bida ako nakakita sige ko dito sa probinsya. Gagmay yang tarpulin niya, wa gyud na siya. Yan, nahimo ang tarpulin para niya. Yung sunod pasanginlan kato yung taong usa nga kuha ako sa interview nga unsa man ka kamo may nako sa CCTV sa wagi ko sa kinan sir di gini ko mo drive. Nahimo gyud kuan mga higala ba. So lisod magud kay nang ang kamatuoran mo gawas man gyud no. So karon inana ang nahitabo. Ang mga tao grabe ang overwhelming ang iyang kadaugan. Ang mga tao daghan nangalipay pero kini mga tao nga nangalipay nagbutang ni og responsibilidad sa iyang abaga. Mao nga bugat ni nga responsibility di ni basta-basta. So mo na nga kini ni ang manghinaot nga magmalampuson siya niini og successful siya sa iyang pagserbisyo kay iyang ibalik ang serbisyo sa katawhan no. So karon ngarita manghigala kay kumusta naman ang iyang mga plano og ang iyang transition team. Una sa transition team nga kana na ang mauna mga higalay ang Cebu City kung atong tan-awon mahigala si Archibald o si Raymond Garcia okay na no. Sports na kay mahigala si Raymond Garcia okay ni no. Na nagatubang sang Archibald so kanimi kuan lagi kayo yan transition team nagatubang transition team ni Archibald naglamano na no wala lagi kuan so simple kayo mga kaigalaan ha ako na nang gipakita mga sukitig paminaw nya human asa man to mga pictures kani nasa picture naglamano nya napay to nagakos dong asa man tong usa nga nagakos sila asa man tong usa kani so kanang kaingon ka ba nga okay ra kanang sports lang no i-turn over og klaro kay ngato ba og tinuod ta nagmahal sa Sugbo atong i-turn over og klaro para nga ang serbisyo dili maputol so karon mo na mangutan ako kumusta man Governor Pam kini ni ang transition team nimo nakahimo na kag transition team ready na sila ang pikas kay gisugo sa DILG ni comply sila nga nana sa transition team pero kumusta man nagka-meeting na ba ang transition team nimo o transition team ni Governor Gwen kay I understand gahapon mo nag-request mo og meeting. Kumusta? Ako attorney no without a doubt kabalo ko na makaya nako ang responsibilidad. I'm in the right age, the right background no kasing-kasing nako nasa pagserbisyo. Ang akong transition team ready na sa akong gi-promise akong interview during the proclamation nga the following week akong ipreparar we were ready for 2 weeks already na akong transition team. Sec Ace Dorano is part of my transition team now as he is my political and economic consultant. However, ang ato ang muang concern ani karon ang kaning side nila kay na ay mga delaying tactics no murag gisuway nila og obstruct tanan kay sa Bisaya ang obstruct kanang gisuway babag ma-feel na mo nga naibabag kay 2 weeks na mi nagsigig request so finally gahapon nagmeeting sila nagpagawa sila una siya executive order nga gi-appeal niya ang provincial director sa DILG as ihang vice chair sa ihang transition team. Na sila timeline but ang ilahang gusto mahitabo nga unya na i-turn over tanan June 30. Uy. So that would not give us enough time to look at the documents no kinahanglan pa na mo i-preparar para na ay continuity. Supposedly May 30 dapat magsugod na ang engagement nila og namo. But karon pa kuno na mag-meeting sa ang mga department head niya na misan na dungga na i-threat na basig ang kanang mga department head by July 1 mang-leave na. Para mura bag kuan ba nga ilang ipalutaw iyang ibuta nga tawa para 4 di mo kamao lagi tawa na paralyze ang kuan ang gobyerno nila ang panggobyerno no so naajud nakita nako muna ako hangyo unta ko nga palihog lang Governor Glenn Garcia kung naa kay pagmahal Governor Gwen mo man tong Governor Glenn Garcia man tong ingon Governor Gwen Garcia no kung nakay pagmahal ug pangpangga sa katawhan sa probinsya sa Sugbo
dapat imo naming tabangan sa transition para naatay continuity na dili maundang ang ato ang operations sa provincial government. So mo na ako you'll be hurting the people. You will not hurting me because everything is documented. So I can always be transparent. Kay mo man akong gusto attorney ko transparency. Pwede ko moadtos katawhan nga mo ni nahitabo pareha karon no mo ni nahitabo. Makasabot ang tao pero ang di na masabtan sa katawhan nganong wala na continue ang pag-manage sa probinsya. So nagka-meeting gapon ang imong transition team ug ang iyang transition team. Yes. Okay. Nagka-meeting sila unya mo to niingon sila nga June 30 pa kuno nila i-turn over tanan at 12 noon. Pero ang amuaa na attorney ba nga unta mahatag nila og sayo para makita na mo kung unsay angay na mong buhaton. Unya ang provincial director sa DILG gihimo niya vice chair. Nga muna nga ni question mi karon sa DILG ni suwat na sad mi. Nga unsa man taro sakto ba ni? Nga ni appeal siya. Murag di man makigatubang namo gipaon man ang DILG. Diri namo. Unya kung dapat ana DILG I think facilitator ka. Na sila ilang own team, nami among own team. Mag-istorya ta. If you can make it the soonest, amo tagaling gusto nga by June 20 na natanan na mong documents, mo ginay among timeline. Para napamita mo napamit time na mo tanaw ang mga accountants mo tanaw ba. Ready na gid mi attorney, we have for 2 weeks na gid mi. Ang problema lang sila. Kay nagsige sila og unya-unya. Na karon pa siya nag-meeting sa iyang mga karon pa kuno sa mga department heads patwa takabaho unsa na sanang manipulation. So hopefully kwan kay kini ang para nga makuan ba para mahapsay ba by paglingkod nimo didiretso na continuity. So kami ang gilangay-langay. Klaro nga naagyoy ka ng obstruction. So basin og kwan so kay siyempre sugod nimo lingkod na nyo dunay mga pa di ay ta makabaw kung unsay mga angay buhaton ika 30 na gid 12 noon. At least karon og mahatag na daan doon na mo time to study unsa ning mga kuana para lingkod smooth na ang paglingkod. Naghimo siya executive order nga gi-appeal niya ang katong provincial director sa DILG as part sa iyang team. Ingon sa ning director sa DILG for as long as siya pa ang incumbent, ato siya mo serve. That's according to them. So or basin po sa ilang kabahin murag naapoy kita ko taguang mga kontrata na diha, mga papilis ron. Nahadlok sa ding ubang mga provincial director no mo go against but kung ano na attorney ka ng they will not be hurting me, they will be hurting the people. Og mga empleyado kung walay continuity ba. Kay do naman to giingon nimo nga o giingon gani nga sa imong transition team head si Attorney Lao no? Attorney Edmond Lao. Nga kaning mga transaction nga ilang himuon kay basi do na pa yung mga midnight nga mga transactions nga himuon karon nya padong naon taas na manaog pero maghimo pa sa mga kontrata uban pa i-review ni under scrutiny ni sa transition team. Delikado kayo mo nang i-warningan ang tanan nga padong naman siya hawa ay na mo og sud og kontrata pa. Ngayon ana. Actually we won't honor any contracts nga gihimo ka ng mga midnight deals ba. So we will be looking into that good. So mo na nga kung smart ni mga tao dili na lang unta sila mo himuan ni mga midnight deals ba. Help with the transition in less than a month. Help us to help the people also nga naay padayunan ang probinsya pero kung magsige nag-ingon ani sila nga 30 pa delikado kayo ni so muna nga ato gini padayag sa mga tao nga dili na among sala. Kay kami ready na ituman ko sa akong saad nga after the following week sa akong pag-proclaim nga naa na akong team. So ako nang gituman attorney ningon sad ko nga mag-press-con ko. So ilag yun ang paningkamuton nga mupalpak yun ta. So pagyapo na human ang pagdaog-daog. Dako ni nga challenge no. Daghang mga challenges sa una nagpadung ang eleksyon karon na human na lang another challenges. Pero mo lagi na. Despite that attorney, we've been going and doing our meetings no. I've been meeting with the PNP, they gave honor to me already, mga ambassadors of Brunei. I've been meeting with NEDA, the ILG, PhilHealth.
because we're working so hard for our kanang healthcare program, no? Naman may direksyon na. We're even ready for the 100 days already, no? So, muna na kanindot. Now, ang mga tao gusto nga ma-successful gyud ka. Gusto po mga tao mahibaw nga kining imong transition team nga doon nagigugma para sa Sugbo, doon nagigugma diha nimo nga magmalampuson sa ka, labi na ni first term nimo nga ato nga tabangan ka nga ma-push ka, malampos ka sa imong panggobyerno. Dili ingon nga kanang dunay iban mo kapyot noon nga malunod noon taning kalakihan, no? So kining imong transition team misalig ang katawhan nimo og nisalig sila nga kining imong gipantudlo nga mga maynlaki ni. Now kining transition team nimo ako na ilhan diha ikaw mismo si Attorney Edmond Lau siya may pinaka head diha. No? So kaila mo daan ani niya og makabouts ka sa iyang integrity, no? Si Attorney Edmond Lau gyud college pa mi kauban na niya. Oo. They were senior, older than me, no? But Okay. sa political science. Oo. Unya kanang aktivista mi kauban mi ani. Okay, Kabawgid okay. ko na kanang iyang kasing-kasing panirbisyo gyud ni sa una pa. Okay. So muna nga siya usa na gyud siya nga akong gisaligan. Oo. Kay kabaw ko nga ang iyang intention is dili mang negosyo, dili mang warta, kundi dili serbisyo sa katawhan. Kini si Ferlisa inon kaila ko ini. Usa sa mga maing laki ni si Ferlisa kontratista ha. Wag kuan man kana na ang reporter sa pamantalaan sa una. The Freeman. So appeal ni sa I imong think she will be in the PIO. PIO. Yeah, working with Ruben Lisera, ako ang head sa kuan. Kay kami gud Sokmen magtan-aw before. mi, maningkamot mi og manghinaot mi nga malampos unta si Pam. Nya usagod anay nga malampos ka imong team ayo gyud. Mantigo. Yeah, ako ginang gipili attorney mo bitaw na katong initial team na core team na ako nga gusto mo sulod, no? Ito mga taga may isog wa gito na ako Nya siguro ano to. entertain. Ya, ang imong team ayo kamo mo serbisyo dunay kasing-kasing sa mga subuan nun labos tanan dili lalay. Ha? Qualification no nga dili lalay. Di ta nang lalay. Pinas lang giingnan nga our faith should always be on the ground. Humble lang gyud ta. Kani ato pa nirbisyo ni. Kay kana kun lalay gud madaot ana. Daot yun attorney. Ako ginang gitarong ug pili sila no ang akong chief of staff si Aldwin Emphasis has been serving the municipality of Danao as a consultant. Oo. Kanya ang iyang expertise is kana mga development council. Nya kuan sa na siya sociologist. A very good background if mo tanaw ka sa akong mga team. Wala gyud mga humble and simple ra gyud. Nya way background nga kanang nakonbiktog sa Digan Bayan. Sigurado. Unya, they're very qualified, no? For their position also. Unya, muna ako nang... Kay kami concern kay minimo, kay lampos ko ka. Unya, kini mga tao... Kasabot ko. Unya, gusto mga tao nga, successful gyud ka sa imong panggobyerno. So, manang, concern po, kinsa man imong ipanudlo, way lalay ining imong ipanudlo, no? Wala gud sa Attorney Gilay. Nay usa ka lalay sa Attorney Gilay sinisa. Sa Attorney Gilay, also legal counsel na siya sa Danao Municipality. So he'll be taking our as a provincial legal. Okay. Unya, attorney, ang nasa side behind me is the business sector. Okay, Now, I've been appearing and I will be also part of the Cebu Chamber of Commerce to na ilang launching sa ilang business month later, no? So they've been very supportive. And yeah, so mga business sector, I've been meeting them already. Okay, so doon na kay qualification ni panudlo kini mga department heads ha, of course, mga alter ego man sa gobernador, ikaw doon na kay imong kaugalingon ng team unya ang imong mga department heads magtudlo gyud kag imong kaugalingon sab nga doon na kay qualification nga number 1 nga ako ika-suggest nga dili gyud lalay. Dili gyud lalay. Number 1. Di gyud na pwedeng lalay na ako, mo gini akong kontra. Kana nindot ta kay mo gini pinaka-importante. Og kini ni ang pagpadagan unya, no? Labi na kining ato nang undangon ning pabayad sa uwiwi ug pupo diya sa terminal. Attorney, we're working on it already. O uban pa, gamay la. Ako ipadayon ng pangutana, humalamang sa pipila ka mga pahinumdom. Straight to the point. Atong balikan may galas Governor Pam balik 4 mga sukit paminaw no sa atong pagpagiginabi karon nga buntaga. Kay importante magod nya kanang mga formula nga ma-successful siya sa iyang pamunuan, kamao siya, ang iyang team kamao, unya dili pod lalay. Mo na importante no nga kanang dai kasing-kasing sa pagserbisyo para sa mga tao. No kana basta sincere lang ang tinguha. Kuan magyud okay magyud no. So karon unahon na to. First 100 days. Tan-aw nako kini bang usa sa mga issues batay sa tagsaon tanan sa ni? Kini bang ang mga probinsya, taga-probinsya kana baya sila Governor Pam no? Ako isip kana na ang naibaw magyud ko unsay kinabuhi sa probinsya. Dili gid lalim na nga muanhin sa syudad usahay mamailo pa ng plite.
Mamaylo pa nagpliti unya kana bitong usos probinsya na nga inig-anhi hapit-hapiton ang daghan anak kay tungod sa pliti unya human maingon pa kaning silingan nga madto kag molugsong kasugbo o di ay kon palihi ko ipadana ang daghay padaba. Muna nga di lalim abot mo sa terminal pabayaron pa kag uwi upo dito. Lagi attorney kana kuan gyud na siya. Matangtang na to sa first 100 days nimo. Yes, attorney, expect. Consider it done. Okay. O nya nanagali mga donors nga mo renovate sa toilets. Okay, mayo. We're looking into it na gyud. So imagine na pwede man di ay. Oo, pwede. Yeah, so kung naay lounge nga pabayran, para sa Ayala ba na ay lounge nga pwede mo bayad ka. But na available premium gyud siya. Pero available ang dili premium or naay option ang tao. Okay, sige. So first 100 days kana na anggon mo malipay ta na mahigala. O pakpak ta na napita. Wala na bayad. Grabe yung monetary naman unta na oy. Ano man gyud nga. Bitaw grabiha. Attorney dagan sad kaayo kanang kana bitong mo ato ka sa tourist area like Moalboal no? Daghan kay mga taxes bayaran. Isud nimo. That's why ang ato ang tourism diri sa Cebu ubos yun kaayo. Nay data na abot na mo 18% down. Yang muna na lang tag nahimo. We're losing tourists to to Vietnam. Unya side di na mo ani diri diretso na sa Bohol. So kinanglan tan-awon sa gyud nato kana bitong mga fees bitaw mga unnecessary fees. Nga pabayran. Okay, balik sa tas terminal no. So okay, ato dito consider nga okay na. Kana pong pag-drop off sa terminal, kini ang mga tao ni mismo taga probinsya man tagaan kag ticket, mas mahal pa nga to mag-drop off kag pasahero sa terminal, South Bus Terminal or North Bus Terminal kontra sa mo drop off kag pasahero sa Pantalan. 10 pesos sa Pantalan mo sud ka mag-drop off kag pasahero. But sa terminal 20. Sa may itong buhaton ani. Grabe na. Attorney amo na siyang kuan na assign ana. Okay. Nga ato ng WAD-O no. Kana siya nga unnecessary nga. Grabing business mag-ayo ang pamagi. Tanan gyud sa probinsya attorney kada lihok nimo pabayron ka. Basta maligo kag dagas mo albual pabayron ka. Mura pag your Nicol and Dime mo tawag na nila no nga tanan na lang lihok pabayron ka. It reflects the kind of leadership that we have ba. Kada lihok gasto, kada lihok bayad. Ano man na wala lang yung serbisyo para sa katawhan. Muna attorney kana attorney consider it done. Na amo jud ang trabahoon. Okay, salamat kayo. Anita sa healthcare no kay una-una kini gyud sa probinsya ako na interview si attorney Jimbo Borgonya ba. Ingon siya nga pida kuno Diyos kahanginan ako ng interview ingon siya nga usa sa mga rason na sa iyang igagaw na unay day sa in town nga dito sa probinsya namatay sa provincial hospital. Kay kini ni ang wa may capacity atong provincial hospital ultimo gapas og mga kuha naman matud pa niya nga pait gyud kayo. So kini atol niya sa imong panggobyerno unsa may atong mahitabo ani gyud kini atong mga healthcare. Natay tambal, natay doktor. Yes, attorney no actually as early as now daghan ng pledge og na ay unsa na mobile clinic na ni pledge og mobile clinic now we're working on a sea ambulance no na signing pledge so ato nang lantawon unya we were looking at the systems of PhilHealth ba. Okay, it looks like mismanaged should kayo atong healthcare system kay naa man day budget mag budget ug nganong wala ni ma-implement ng kani mga programs sa PhilHealth nga makatabang kay katawhan ug ngano nga pwede sa ubang probinsya ug diri sa atoa. So amo na nakahinabi na ang consultant dito sa Consultant Kidarat. Hinumdum ka wala to sila bayad dito no. Cashless ang ilahang healthcare. So amo nang gisigig meetingan karon ug unsaon na namo pagpamaagi no nga ato yung ma-improve ang atong healthcare. Doable gid attorney. Sa tinuod lang kay naaman ang funds we were looking at it bitaw. Kuan lang gid implementation wala lang gid gitagaag pagtagad. Okay. Kay the money is there. Ang ilaha de ana attorney no nga na sila program nga kanang di ba numdum kasunan ko primary barangay healthcare kanang primary healthcare nga naaman day testing, blood testing, sugar kanang available man day na. You can do that and then bayra na wanay bayad. Ang PhilHealth mo kuan mo subsidize ana. So ating para ang sistema na nga yes attorney we're really into that no as I'm lucky kay nga akong daughter is a public health expert so that's why we just need consultants to help us look into the process sa gobyerno para ma-combine nato ba ang proseso. So naa gyud
wala So lang at least nakaistorya na mo sa konsultan ko darat. Yes, Okay. naistorya na Panahon namo. ni Davide, okay man andagan sa ospital. Matod pa sa kung hibaw-an. Yes, doon ay correct. mga experts, doon ay mga doktor. In fact, doon ay mga doctors gani nga nagpost na sila nga luoy kay pag-abot ni Gwen gipangtangtang ang mga doktor. Yes, correct. Unya Attorney. gihimos lang kontraktual. Contractual. O nya, daghang kay post available ha. No? If we're not mistaken, mga 130 post from mga doctors nga wala gi-fill up. Oo. So, Gihimo kung mauto contractual. nga sa laing aspect imong himuon pod, but sa healthcare, wa kay plano nga katong katong mga expert pananglitan nga nitabang ni David at the time nga kuha na to pod. Nakita na ko no muna Oh. naging og law of attraction no kasi I've been already thinking about Dr. Katan. Okay. Remember mo muna siya kanang healthcare. Oo. Ani in charge ni David. Nakita mi gahapon sa kato akong giatinan na niingon siya nga mutabang gid ko. If you need me anytime just call me. He's willing to give out his expertise. Oo. And I met so many doctors also yesterday. Niana sila so they're really willing to help now. Oo. More than ever. So I think pag sugod na 200 days no kung wa pa ma-set up, we will do mga medical missions good. We'll ask these doctors to do medical missions, and if possible unahon gyud na nato kato akong giingon na mobile clinic. Okay. Ngay mo atos mga barangay. Oo. So na naman signing pledge so we're just consolidating ron, Oo, attorney. oo. By June ato nang i-consolidate para iglingkod nato mahan ay nagyud na natong tarong. But it's doable gyud. Kini ni ang Kaya hasta gyud tong buhaton. si ambulance basi maghimo po nato no? Oo, nanay ni pledge anang si ambulance ko misik usa lang una sugod lang ta pilot lang ta sa Danao Camotes. Oo. Kaya ato ba nga ang mga hospitals kay maabot gud sa suto gud ang linya suto. Wala na. Maabot ta 40 ka gud. Wala magud tay ko ana Oo. attorney primary healthcare. Oo. Kung makita na ang kanang mga diabetes, kanang Oo. high blood, dili na mo complicate. Oo. Kay na contain naman nimo siya Oo. barangay level or municipal level lang take care na nimo di na mo complicate so dili na mapuno ang soto kung Soto, ato oo. nang ayuson diri pa barangay level pa lang. Atangan dito danay. Ati manuna Oh. na kay high blood and diabetes table center lang Oo. para hataglas mga tambal. Oo. Di na mo complicate og dagkong mga sakit kung maatiman nimo on the barangay level. Oo. But the thing is ang kanang mga barangay healthcare workers gigamit man gud pammulitika. Oo. Wala gyud na nila gagamit in the real sense sa ilang untang angay buhaton. Oo. So ato na silang kuan ato ni ato gina silang utilize sa ato mga healthcare programs. Ato mga provincial hospitals, mga district hospitals ito ma-activate gyud na to Ma-activate yun Oo. na ato niya. Okay, kay mo na kuan gyud sa mga tawo limang kagway gapas dito sa hospital. Naagid attorney. You know, think about this. Ngano bang probinsya na ay mga resources nganong kita wala. Oo. So it's really nga na ay may budget. Oo. Unya ka na ilang tawag universal healthcare sa the policy is there. Wala lang yun gi-implement. Wala yung tagaig prioridad. Plain and simple. Wala'y prioridad. Oo. Si Gwen maingon sa nga na ay 6 billion cash kuno ang probinsya pero ang budget karong tuiga is 25 billion. Yeah. So burot ka ang budget pero ay kwarta. exactly. 6 billion na may naa. Oo, Iyang budget 25 billion. So doon ay kuan na problema. Na Mabitaw na. discrepancy. That's why we want to look at the papers as early as June 20 unta, no? Okay, para we can do measures ba unsa una tinuod ba gyud na unsay ka matuuran. Ang problema man gud ana nila puro propaganda. Oh. Importante mo gud ang leader, ikaw may gisaligan karon, ikaw may muhimo sa mga priority, no? Transparent gud unta attorney. Ang problema man gud aning administrasyon, wala accountability, wala transparency. Muna in my governance, I will advocate for transparency. Everything makita ipakita gyud. Mo bitaw na nga usa sa nasa akong istorya nimo karon ang sitwasyon karon namo nga gilisod-lisod me sa among transition kay that's transparency. Wa ko nagtago-tago kay ba ang katawhan nga gilisod-lisod gihapon karon. Okay, mas maayo pod unya inigabot unya sa imong administrasyon gusto may nga transparency na og hasta gani ang provincial board among kuanon sila kay panahon wa man ko ka lahi man gud sa Cebu City live ng ilang council. Ang sa province dili na live sa Facebook. Nag-live lang sila ngadtong panahon, ako isot sa kulom ron, nga ilang gustong pakauwawan nila sa Burgonya. Mao to nag-live sila nga complete sit up ang ilang kuan para ma-live. So karon na sugdan naman live na ta sa sunod. Yes na, magsugdan nila kuan I go for transparency. They should go for transparency also, di ba? Yeah. So you can only admire the guy for being, transparent and being open, no? But probably they're not used to it because they're used to secrecy and propaganda. So kung transparency,
bisag ikaw na sa executive department pero mananghid mi nimo daan nga pwede kami sa DYHP maka live Facebook may labi na kung mag kini ni ang magsesyon to dito ang Why problema, attorney. provincial board. Anytime you're free to imuadto mo sa Capitol. Kung na ako, okay ra gyud ko, attorney. Oo. Yeah. Okay, mao ni sa healthcare na to nga aspect, no? Kay importante once matubag na to ng kuan sa mga tao, at least sa mga tao maka-feel ba nga niya gyud mi. Doable, attorney. You know, this I can say, mismanage ang healthcare sa probinsya sa Sugbo. Karon nga nakita na nako, na istorya na nako ang national agencies, makita na to mismanage gyud. So we have to manage it well, follow sa policy sa national, ug dili maghimo og atuang kaugalingon diri. You know, we have to abide by the policies of national. There's no reason nganong dili mo succeed, ug there's no reason nganong mag-antos ang katawhan. Now atong tangkalo na sa imo nag-ingon ang suroy-suroy dako gasto ta o kanang pasigarbo perti dako millions ang gasto. Sus, attorney, 255 million, no? Ang kuana na ang ilang giingon sa akong transition team, no, from what they heard, na ay ordinance day anang pasigarbo. So we have to look at it. Unsaon na to pag-repeal, unsaon na to pag-change ana nga balaod nga atong mausab ba nga di na madayon unta ang kani kay August na ra ba? Yan na namang budget ana. Prepared naman ya ordinansa man di ini. Ang priority ba no nga suroy, pasigarbo, ang mga hospital wa. Mo lagi na. So atong ibaylo. Mo good, attorney. Sus mo gyud na niya ang akong mga transition team dito sa Kapitolyo, no, nga it's not what it seems it is, no, sa guwa tan-aw nimo. That's what this administration is all about. It's showy. Puro propaganda. Tan-aw nimo nindot pero di ay to ang mga tao nag-antos. I was right all along during my campaign. Na nakita jud nato nga puro ra gyud ni pakitang tao. Plastic ba? So kining sinulog sa Cebu City para sa Santo Niño mo ni atong suportaran. Yeah, para na ako, attorney, but since na ay ordinance, so ma-implement yun ni siya next year na gyud sa kuan na gyud. But karon ngayon na may kuno ni budget, no, so but we will look into it unsaon ni, but we're looking at siguro kung naa gyud na di gyud na mo matangtang, no, or di na mo ma-change ang law ana basin by district na lang siguro within the district. District compete within the district kung kisay makadaog mo apong ipada sa sinulog nya kanang component cities lain sa na sila nga competition. Because think about it, how can a third class municipality compete with a component city? Mas daghan kog budget gud, so syempre makadaog ana Karkar, Toledo kanang mga dagko gyud, no, so they should compete among themselves. Unya ang kaning mga municipalities third class by district sila na ang mag-compete. So whoever wins there mo ipada sa sinulog. Kung in kaso lang yun wala tay mahimo aning karong pero tan-awon lang po ang possibility ana tungod kay kon magod ganon ang kung mahimo ang ato priorities kwarta ba kato yung basic services. Mo gyud na nga kanang budget ana i-relocate na reallocate na siya sa healthcare. Kung makaya na mo, attorney, but we will do our best. Okay. Now depende sa mga board members. Unsa may pamaagi ani ron considering nga ang board majority nila kung doon naman gani uban nga kuan dili imo. Imo kana ikaw ra usa unya ang provincial board dili imo. Unsa may pamaagi nimo ani ron? Kami sa among ako sa akong kabahin, ako sa gipanawagan nga basta kay plano, programa para sa mga pobre ayaw babagi. Mo na ako kuan diri. Pero sa imong kabahin, unsa man nimo ni pag pamaagi ni ron, na kay plano maayo, pero mababag sila panalitan. Ako, attorney, I always believe, no, nga the hand that reaches out always touches. So mo reach out jud ko nila as much as I can. I will be humble enough, no, to talk to them and be with them, no. I'm always there for them. But then I hope they will allow me to. Ako ginang paningkamuton nga tamas ginawa na reach out ko nila. And hopefully unta anything that pertains healthcare ilahatag yung kuanon kay ilatag yung tabangan ko. Kay di man sila answerable na ako, attorney. They answerable to the people. So kung mga tao po nila na. So ang mga tao nila kay transparent naman taron. Kung di na nila buhaton alang sa katawan, I have no choice but to tell the people. Niining mga board members nga mga nidaog, tan-aw nimo usa sa ako nakita nga kanana sa akong interview, kini si Attorney Ulinsino, dili din siya endorsed by One Cebu, pero nidaog siya. Na interview na ko sa kanginan, unya
ako to sige inang nga ug panalitan na programa ang gobernador nga para sa kayuhan sa mga tao willing bakang mo support nitando to. Pero kung sino ra pod unya nigbuting ana ug babagan yo ka medyo problema ka kinsa ba kay ma-count nato diha nga mga board members sa imong tan-aw nga at least mo dapig sa katawhan no dili mo dapig sa silang pamolitika. Straight to At the balikan point. may higala si Governor Pam Baricuatro nga ni agad sa itong sibianan karong nga buntaga mga higala. Okay, Governor Pam, na interview na ko to si Attorney Olinsino. Murag nakita po na ko nga medyo kuan siya. Ambot ba ko kumasayo pa pero sa kong paminaw nga murag sincero sad siya ba? Yeah. No? So panalitan makatabang ni sa Attorney Sino nimo nga naay mga ipasar nga kuan. Kay liso ba nga ako na huna magud ikaw Governor bisa pa kung sa imong plano nga nindot ug way mo pasar dito resolusyon. Way mo sponsor og kuan kay tungod dili imo ang tibuok. So karon ni si Attorney Sino posibleng makatabang nimo. Karon nig voting ron. Ang problema ini unsa man nimo kaya nimong ma-reach out sila nga para sa kaayuhan butar mo. You know, actually looking at them ba, I know some of them I said personally, no? Sensible man gyud sila. Oh. But at this point, napamanggod Oo. ang current, kaya napamanggod nagdominar. Mm. So I'm sure there will be a different personality when that certain person who's been very abusive, naapa, and very controlling, naapa, di pa gyud na sila kahunat. So you are But hopeful nga by the time you I am very take over, hopeful. okay na, mabali na po I'm gamay. very hopeful because as I've said, I want to empower them. I don't want to overpower them. Oh. So I'm sure mausap pa na attorney no, I'm sure ang ilang timpla pa diha or ang ilang mausap pa na napag yun ay changes. I'm very positive about that. That's why in my column today I give them the good news. Nindot kayo imong column attorney. O na mo'y good news nga napo mo'y panahon you redeem yourselves. Yeah. I like tagaan mo chance. Bitaw na ako'y point na imong giswali kong spineless. You were talking about spineless. Sa magod ka ng spineless, that's an effect of an abusive behavior ba. So of somebody who's controlling bitaw and manipulative. So kung i-control kag maayo, yun na being spineless. That's why I said I want to empower them. And I'm sure they will be empowered. Yeah. Okay. So kini pasigarbo sugbo din nato tagaag priority pero i-review ni kay dunay ordinance unya tan-aw ni nga kuan kay doon na rabay ako nahibaw-an asa tong ubang mga mayor dito murag nabugulbol po sila ng pasigarbo sa una pagid sa mga estudyante papilon o pagawas magkaway-kaway ana sila. Karon ako nakibaw nga kuan gyud kay na sa inconvenience kay na sa mga mayor di ay kaning pasigarbo kay I've talked to some already. Na orita sa business nga sektor kay doon na po tanhibaw-an nga dunay mga gahapon doon ako na-meet dito nga daghay na problema ba kay gukuron lagi sila ani nya murag doon na bay pangayoon or unsa ba so kani so ikaw sa imong panggobyerno business friendly ka gyud. Oh yes, gusto yun ako na ease of doing business in the province of Cebu. Kung ato nang malesen ang bureaucracy, ato nang that's my goal yun. Nga easy bitaw ang pagbihimo og negosyo sa probinsya sa Cebu ug kanang mga taxes ato sa nang reviewhon nganong tag-as kaayo. And I'm sure nga sa akong panahon walay increase of taxes definitely. Okay. Kini mga contracts po nato, kining kware. Kana gyud attorney, that's something that we have to look into. Pero para nako di man ko anti-query, ang ako lang na you follow kung unsay mga requirements or policies as long as you can comply that, that's okay. Dili sa ingon nga kung basta mo na dili gyud kuan ha kanang serbisyo ko dili negosyo. Oh yes. Kay so kay usudlan tanan gyud negosyo na la. Serbisyo dili dominance. Okay, napailain kini ni ang MCWD kining province mangod nakig sabot ni sila sa Ayala sa una. Ang palit ang ilang baligya sa tubig dito sa kuan MCWD 25 cubic per meter no. Unya pagkaman hantod pa ni sa 2035 pa unta ni nga maong contract. Giputol ni Gwen. So pagputol niya iyang gikasabot lahi na pod dili na Ayala o gibaligya na hinuon sa MCWD og 60. Ni mahal na noon. So actually mahal ni tubig na to ron tungod adto. Imbes kay mo barato ni mahal. Amot nga nun iyang giputol tong kontrataha nga barato, ningita sag mahal na noon. So pag mahal, unsa man na sa MCWD, og ilang ibaligya balik o barato mahitabuan na mabangkrap ang MCWD. Mopadong tag privatization. Pwede man ang ma-review nimo unya pohon? Yes, attorney, actually nag-meeting namin sa taga MCWD no, and then we already heard their side, but the way I look at it, good sustainable. Yeah, dili. Good sustainable unya kay tungod sa desalinization, mahal man gud na. Una mo mahal ang tubig ba. So, mon tan-awon gyud ni usa gyud ni kabutang tan-aw nato. Kuan kayo negosyo. Negosyo desalination nga kuan no. Negosyo, I think they want it to be privatized. Pasig na anay kasabot wa ta kabaw.
No, but that's something that we have to look into, attorney. But thank you for bringing it up. Oo, kay mo na importante nga makuha sa nato. Yeah. Oo. Unya kining daghaning mga daghan mga businesses nga gipangsudlan ana. So sa imong panahon dili ta maka-expect ana nga No, attorney, no, agree. Serbisyo ra ni ako away negosyo, di man sa ko negosyante. Oo. Ambot nga no ni nga you know, the role of a governor is to look after the welfare. Kini ako bagi akong gisagol-sagol katawanan akong komentaryo kay aron ba nga ang mga tao makakuan sila ana di sa maburing maminaw ba. Mo ni akong punto sa una ba nga ang pantalan gamas-gamay o bayranan mag-drop off kag pasayro dito imong parinti mo drop off dito 10 la. Ang terminal 20. Unya kana na ang umuapil ni siyang siguen moapil sa kabutang mamahal mahinoon. Nakuyawan gani ko nga nangayo siya og lingkuranan sa board sa Sisilex. Duha ka mo gigit ngayo. Yeah, I heard about it. Ikaw iyay mo mahal na makapon ni atong bayranan. Nigagil to tulay. Isus Ginoo ko. Mabalaka ko niya ko nasi apilan. Mura mamahal mahinoon niya mura pagka so karon kining Sisilex nakapangayo siya og duha ka lingkuranan para sa board sa province ko no. Unya amot usay nahitabo to sa Sisilex. I think that has to be reviewed also. Attorney, no, kana, but you know that's her pattern of behavior, you know, meddling, manghilabot, nga dili man taangay. You know, just stick and stay focused to your goal as a public servant. Na ang interest good sa publiko imuhang lantawon, dili ka ng mga negosyo. Of course, you need to get revenue for the province also. But not kanang imo na lang in-nickel on dime ang tanang tao ginagmay pabayaran hastang usana CR pabayaran tanan na lang pabayaran. Now ang 93-1 unsa may inyong plano ani? Kay ang uban Nagstudyo namin ni Mayor Archival ana. Ako ang good attorney which I've been very vocal before nga dapat i-honor na to kung unsa to'y prior agreement between a governor and a mayor, which was Mayor Tommy and Governor Davide. No, I would stick to that argument. This is another panghilabot bitaw pang-controlling and you know behavior ba nga manghilabtan man na nimong nga na may agreement sa usa prior agreement, di ba? Ako I would honor that one. Now I have to respect social justice. Okay, ang Kapitolyo ibalhin sa Balamban? No way, attorney. Di jud ko ana. You know, kabaw ba ka nga nanay almost 1 billion ko diha kanang appropriation para sa kana nga unsa na Kapitolyo. Pero anong imo mang ibutang ang kwarta diha nga pwede mo na nimo gamiton sa healthcare. Unsa may purpose nga maay pa man kay atong Kapitolyo diha? Ano maghimo magyud dito kuan Kapitolyo? Unnecessary. Nya mo drain lang na sa budget. Okay. Nya kining 1.2 billion nga budget panalitan kay ilamang ipasar nga pinaspasa gyud nga basin unya og maluing Ginoo maminaw tawo ning mga board members kay hantod karon ibalik na sa kangguen basin unta og dili na makunaon sa guwen nga iyang ibalik ngadto kay until June 30 mo na mo siya kanang samtang naa siya diha ba imbis kay mamutos na siya kasi di pa masyag panghilabot hanging on to power. So panalitag ibalik niya 1.2 by Monday mag-atang sad mi ani kada Lunes mag-atang mi kay basig ibalik. Yeah, dapat ang mga tao ang katauhan gyud no mag-atang gyud ana kay kwarta man na nato. Og panalitan dili ni madayon og panalitan madutlan sila nga di na madayon kay nagbantay mga tao. Ikaw na may mo decide ani sa imong panahon na unsa may itong priority aning 1.2 nga supplemental budget. Of course, attorney, no, as akong priority projects ang healthcare good. Okay. We have to save lives. Unsa mo na nato nang sitang panguliktag kwarta nangamatay ang mga tao sa probinsya. We have to protect mga tao din taon kinabuhi sa tao katauhan mo na itong prioridad. Ang healthcare and healthcare good ang key para makasalbar ta. Kay mas infrastructure ba ni basin na yung mga kontraktor nagpaamot na ani. Ato ginang bantayan, attorney. Tabangi ko ninyong bantay ana. But kung ako ginang aning kamuton nga mabutang na nanta na nga budget sa prioridad gyud ang kalawa ang healthcare nato. Unya unsa man kay katurbang usas tubag ni Glinsuko ani nga ipa-renovate ang opisina ni Olinsino og opisina ni kinini ang Sanchez nga bag-ong kuan ron. Napa mo mga opisina diha good nga pwede pa gyud magamit. Ako I will not spend money to renovate my office, no?
Kung sa'yo na diha, di, mura na ako Oh. Simple. Unsa may sa pikas nga bahin kining kay ang imo ra bang oras no na kay daghang pa mga meetings karon unya ni sinyas to imong staff kining do na daw ko nitag 20 pesos nga bayranan sa pantalan. Unsa man ni atong i-review ni agapil? Yes, attorney, ato nang tanaw. Ito sa probinsya? Oo. Okay. Amo na, I think that's in our list already. Oo, nya do na pay ambulansya matud pa nga dunay ambulance nga mobayad pa kag paggasolina gikan sa lungsod aron mudagan. Mao lagi no. Unsa may toy ka sulti ani? Ano man unta nga naa man ay budget sa national sabi sa PhilHealth. Apil man na ang maintenance sa ambulance. Review tani. Ato nang tanawon sa attorney. Kay liman ka nag masakiton, matabang sa masakiton unya human to, pabayron pagag dili mo dagang ambulance ug kay paggasolina. Wala driver. Oo. Kung uban wala mili driver, way gasolina na ambulansya pero way gasolina, way driver pa. So apil na to ni nga atong i-review pohon. Yes, attorney. Okay, so kining mga Consider it done. Oh, sige, kay importante kini unya kwan. Ang Apo Cement, naunsa man tong problema nila? Now that's also one thing that we have to look into. Kaya naman to siya cease and desist order ana. Oo. Good for 30 days. I will review it also, attorney. Crucial na siya, attorney, kay 3,000 families ang involved ana. Jobless kung masirado na, but as long as they comply with requirements, no, environmental auditing and ECC compliance sila, so there's no reason nga nung ipadayo na ang cease and desist order niya. Doon na may nag-text na ko diri nga unsa man kuno na tinuod ba nang ang Kapitolyo hantod karon ang agency nga MEMS kang Glinsuko mana i-review po ng apil. Unsa man ni tinuod ba kaning kuan na may chat na ko god. Maayo. Ato nang natawon, attorney. Ato nang pagkatan-awon wa pa ko di ko aware ana. Oo. Kanang kuan kana nga agency. Mao ba kay Unsa kung vice man na siya? governor ka nya Kuan bitaw no, conflict of interest no. mao may nag-text na ko god Kuan wala na kay siya unsa man na human resource kuan company or murag sa unsa man ni security agency? agency no sa kuan I murag sa janitorial. Janitorial. Oo. Okay. Oh. Bitaw. Sige, attorney, I will have it reviewed. Kaya na may nag-text ako god nya mura man og unay-unay na lang Kaya may na usay maminaw magitas katawhan ba? Kaya na mo gina sila ni bawaan nga wa ta kabaw. manpower services ko no. Okay. Nga, so sa to pa ikaw may board member o vice governor kanya human imo din kontrata to dito. Di ba murag sana siya ko ano? Oo. Conflict of interest. Oo. Karon atong ipalaila kadali to imong anak be ngay doktora man to. I think it's Asa man to yung important anak? also. Na ba to? It's important also. Okay, ang sige, isa kay ikuan sa kuandong. Aman to si haman si ko napa diha kay atong adira ato balingkonon pikas dili lingkonanan kay si doktora. Okay, nga makatabang ni sa atong healthcare sa atong probinsya. Palayog ko kay sa atong microphone usake. Sige. Kay atong kanon, no? Ato sang ila-ilahon ni si Dr. Elise Nicole Catalan. Unya, nag-study man niya sa Harvard mga higala. Ato ning atil ilahon tani kadali ha kay di ba man nga kuan kay ni si Governor Pam karon unya kanana ang busy na mo kay gobernador na ko ni nya hapit sa itong istasyon pagtagad Miguela okay na ba atong balikan mga kagalaan kay kini ni ang kuan man sa niya background mga suking tigpaminaw ato ilahon sa ni mga higala kay para nga kuan sa nato nya makatabang ni sa panggobyerno des Kapitolyo labi na atong gi-focus on ang sa healthcare, no? Kaya dito ko sa gawas nasod gabi kay konsul sa healthcare. Kita dili mapabayaan na hinon tong healthcare mga suking tigpaminaw. So okay, atong pagtagad mahigala. Okay na dong. Sige balik na dong. Sige dok, mayong buntag nimo. Dok, unsa may akong tawag nimo dok? May buntag atin your Nikki lang. Nikki. Pero imong tinuod niyan Alice Nicole. Okay. So, asa man ka nag-graduate of medicine? So diri ko sa Cebu. Cebu? Cebu Doctors ko nag-med school. Oo. Sa Philippine General Hospital ko sa PGH ko nag-internship. Okay. And after ato nilargan ako sa States. Dito ko nag-Masters of Public Health sa Icahn School of Medicine at Mount Sinai. Nag-Johns Hopkins po ko na Masters of Healthcare Management and then nagtiwas ko sa Harvard for kanang leadership in medicine. Maayong background, no? Okay. Nindot. Impressive kayo, no? Kining imong pre-med nimo nga course unsa man? Nursing. Nursing. License ko nurse og doctor actively. Diri ka sa eskwelahan Cebu, sang eskwelahan na? Cebu, diri na Cebu Doctors. Silingan. Okay, so nya ka nag-medicine sad, no? Pero naka-intern ka dito sa PGH sa to pa expose ka sa masa? Grabe ka. So nag-CCMC sad ko pag CCMC? na mo nakaagi sa CCMC. Grabe mong panganakay o pagbantay dito sa so expose ka sa mga pobre gyud, no? Og kuan sa part sa amo sa PGH kay kanang ipadasad mi dito sa Cavite. Kanang
kanang rural ug urban na medicine sumaagi pud mi ana. Atong problema sa probinsya ron kini healthcare, so makatabang ka ani. Kaayo mo na akong plano pod Oo. kana attorneys, especially na public health akong background. Di Oo. kini siya known bitaw mo tanon sa specialty nimo asa imong clinic. But actually I'm more on kanang population based ni siya na pagtagad bitaw. Oh, okay. Now, kining abi nimo dako kay challenge sa kana na ang administration sa imong mama. Kay kini ni ang parehab ni Presidente Duterte ba nga okay to yung pamunuan sus na timing na i-COVID. Wa pa ti COVID mas daghan pa to sa accomplishment. Di na COVID man. Pero daghan gyud pa sa accomplishment halahay magani karon noon nga way COVID pero na tunga-tunga na lang sa iyang termino ni BBM ho wa may Cladex kini hinuon eh. Pero kana na ang karon sa imong mama niglingkod niya ni ate monkeypox. More dako ning problemahan na to. So unsa may atong unsa din ning monkeypox dok? Mas may nang ma-educate na to itong mga tao be. Oh, so kaning monkeypox actually tataod na ni siya. First yun siya nakita na kuan sa Denmark in 1958. Sa monkey na nila nakitaan. Per first recorded na tao na nasakit ani sa Congo, if I'm not mistaken, 1970. Okay. Pero kani siya murag ni outbreak ni siya sa atua 2022. Okay. And then karon sporadically makakita ta na adiri sa atua dagko kay news. Actually pero ang atua lang pod kanang ang nakalain ni sa COVID di kay siya ani kapaspas mo takod. Okay. Pero makatakod. The important thing mahinumduman nato kuan siya kanang close contact kana direct contact sa kana na ay infected na person ba. Kana siya magbutoy-butoy ro ba no? Magbutoy-butoy na siya. Unsa man mahilantan ka ni magkuan kana? O mahilantan ka una flu-like symptoms and mohilan nat una before ka mo kanang unsa ni gawas tong mga butoy-butoy. Pero ang ato lang di sa takin ang pinaka-importante jud na makabalakat ta sa kaning dali matakdan ani katong mga immunocompromised. Katong mga tiguang, atong kanang nag-inom og kanang mga tambal sa kanang kuan respiratory, may nana. Dili isa kanang nag-immuno kanang compromised na mga tao tiguang mga bata under 1 years old kana mo na atong kagulan na kaayo og actually naasa ni katong sa Spain 2022 about 595 ato no na mga nakita nila dito 95% ato were found men having sex with men. Also to na ilang nakita na happen ana. So possible mo na as mentioned mas dali maigo ang kaning mga immunocompromised kay and kuan. Kay karon mo challenge si mo mama, niglingkod niya. Kini ni ang mo ni ato nga tubangon, no? Monkeypox. So kini ni in fact no nanam gani report nga do na nay konfirmo honon sa Talisay day Mandawi nga report so medyo kuan unsa man ni aron di ta matakdan ani. So ang kani ato Attorney Phil kanang kuan lang jud kanang basic kanang daily hygiene, hugas tag kamot, avoid tag kanang crowded kay na places. Also kanang if naatay na batikdan na lain natog pamati no, instead of taguon maayo to mo pa-check up taday especially kung naa rash. And those kanang and then kung suspected then maayo jud mo isolate from there. So mag-quarantine na punta ng kalakiha? Not like at this rate, not likely. But isa ko ganahan ng mga tao mahadlok or kana bitong mabalaka og sobra. I mean ako we have to be vigilant and we have to be guarded. We have to keep healthy. Mo na ang one part sa messaging na ma-miss out bitaw na saktong kaon, saktong tulog, saktong pagkuan sa atong immune system na to, kinalang big-on. Correct. So typically ang ilang giingon sa kaning literature bitaw na kung himsog lang tawa kay lain sakit, walay lain comorbidities, di ka immunocompromised, actually mo agi ra jud sa niya viral mo agi ra ni siya self maayo ra ka. Ang problema lang ta kung naa kay lain na sakit, immunocompromised, muna sila likely na mas magrabi-rabi. So ngano man tao dapat tag face mask na po ani? Ang akong advice ana best to katong mga immunocompromised o katong mga tiguang mga mao na siya, but generally ni look up sa noon sige buhat abroad wala may mandate pa na gikuan either CDC or WHO, so dili in a community setting wala pa advice ana for
community masking. Dagko ara ba sa butoy-butoy no? Dako. Asam ti picture do? Naba kay picture da names? Tanawa ko no names. Ipakita ko no names sa atong social media names. Nga picture sa butoy-butoy katong kuan bagi butoy-butoy sa kuan? Impacts? Oh. Grabe ha day. Igagaw ni siya sa smallpox. Okay, So, ang kanis attorney, ang ihang tambal, ang treatment ani niya supportive na treatment. Og naay certain antiviral. So naaray dili pari atong COVID sa una na nagkat-on pa jud taon sa siya. Na natin agian ani atong mga infectious disease na sila treatment plans na for this. Okay. So unsa may tambal ani pila man ka semana ta maka kung naa takdan ani panalitan i-isolate sa pila ka adlaw. So ang ilang gikuan sa literature 3 to 17 days taas-taas na ang 21 days before mo gawas. So mo na siya ang incubation period. Igagaw na sa kanang sa una pagkabata na to nga dunay masakit nga nagbuti-butoy mo chicken pox ba to? Igagaw na pareho na silang pamilya ha. Mo ning pamilya ha sila? So mahilantan ka anang kuan ano? Unya delikado nga og immunocompromised ka makamatay gyapon. Dili yun makamatay but mas lisod-lisod ang treatment niya. Mas mabanta, mas guarded ang iyang kuan. Sexually transmitted ni. So not officially said as kuan sexual but pwede magud from bodily fluids, similya, laway, kuan, dugo mo na siya ang kanang part sa Mura COVID yapon nga mo na magmasta. Kaya nig istorya mga laway man lagpot na. So kani siya kinanglan og close kanang prolonged contact. Na kanang dugay jud kita nag-ana ay naka taas-taas ang mabalhin sa imuha. Kanisang bagid-bagid kanang dugay na bagid-bagid na tuan jud kag dugo or na kay break sa imong skin integrity kana kuyaw-kuyaw po na, but generally kanang matabang man na proper hand washing kanang hygiene. Sige sa tag-alcohol ani. Dada na alcohol na po naning kalakiha. Mayro. Grabiha no. So ikaw dako kag matabang ani unya sa administrasyon sa imong mama nga matabangan nimo sa pag-focus sa healthcare, no? Mo order. So, advisor attorney. Bitaw. Kritik brief. Okay, mamay panginahanglan ba sa mga tao nga ang probinsya ba nga kuan problema ang healthcare magyud. Then ang uban pod nga mga kuan. And then I kuan ko kanang I also as a facilitator pod for all these daghan kitag experts, daghan kitag maayong doctor, world class siya dato mga doctor, but it's just kanang getting them to help us bitaw pod and getting them care. They were shunned and shamed previously. So mo na karon na I'm here act as a bridge, as a link na matabangan na to atong healthcare system. Bitaw kay mura bitog it was very ironic at the time, especially during the COVID time, nga instead ang mga doctors nga atong they were the frontliners. And yet despite the fact that they were the frontliners, sila pakawawan pa sila hinoon medyo gigiya pa. So karon atos lang ibalik ang ilang kuan. O ganahan kay sila motabang po. No. At least ni padayag na sila, ikaw doktor gud ka so imo nang circle. Padayag. They're very happy and they're very hopeful. So mo na ganahan kay sila. Doctors for PAM. Na Doctors for PAM. I was in a convention yesterday sa Philippine Heart Association and they were very supportive sa community-based bitaw na mga suggestions which we need kay actually ang nakaayo bitaw sa mga sakit if maabot lang na nato sa community level pa di man na magrabe ba. So kung matagad pa naan sa kuan community sa ato ang bukid-bukid mas maayo na sayo pa di bitaw maghuwat og kanang magrabe na. So ninot siya kay expose man day ka no ako kang size aprebuyag lang para sa mama ba kung ipahutan na primero. So ikaw graduate kag nursing diri sa Sibodok, graduate kag medicine, unya imong internship diri sa CMC, so si expose ka sa mga pobre. Expose ka sa mga tao nya PGH pa, no? Philippine General Hospital dito kakakita agi kag murag suto ko na. Bising suto ko na Grabe ka dito. So ako nang gitan-aw nga so naa kay kasing-kasing ana naka-meet ka ng mga tawhana. Siya si tigpalit nako sa una PGH may gamit. So kani maay kini siya mangumpra nako sa bangbang unsa to mga syringe, mga kailan na kay na siya kay mingon na magkuha may gamit. Grabe no. Siya tigpalit siya mismo may palit. So pagkanto nimo sa US ka, pila ka tuig ka dito? Mga 7 years ko. 7 So, years. nag-study ko dito, nitrabaho ko dito. So, related to public health. So, dako kag matabang para sa probinsya. So, mo siyang kuhaon nga imong kuan.
Kay Wala na ko yung sweldoan ni attorney. Oo. I have to bribe her. No, it's okay. It doesn't matter. Yeah, Ako oo. lang yun na mutabang lang yun mi. bitaw. Sus po Kaya yan bida. ba na, orthopedic surgeon masad. Dr. Sad. Pwede man siyang buhion. Pero nindot nimo na eskwelahan dito sa ano? Master of Public Health, no? Unsa ni Mount Sinai, Sa New York. New York. Nya kini usa John Hopkins Johns Hopkins. University. Dito gyapon ni sa US. Nya labaw ta na nagkadto ka sa Harvard Medical School. She was employed in Singapore. Sa Singapore, sir. Actually, she got a national medal from the Singapore government for her work with COVID. Ito man siya dugay nagtrabaho. So ikaw ba ang imong circle niya kining nakas medicine nga kuan niya? Unsa magibati nimo to panahon nga imong mama murag irok-irok na murag gisbol, kuan murag lockdown ni imong mama ba? Di na ana lang ko kuan lang tanaw lang mo ning kamot lang jud sad. Murag ilang sawayon hasta pag ganing kuan gani yung love. Sa unsa na lang. Anak man jud ang tao pero walang we will show results. Maning kamot lang pud, humble lang, simple, we'll get there. Ano 30 ka adlaw gikan karon, may 30 man. 30 ka adlaw gikan karon. Mulingkod na imong mama as governor. Sa may mensahe niya. Ay, may galimti. Kay nabali na, kay kaya siya, lami kaya siya muluto, mamunay dyan is balay. Sus, kami karon kami na nanguan. Nangatuan. So, we're here to support her 100%. Whatever she needs. Kay karon bitaw na feel na ko sa pagkumpanya, pagtuyok niya. Dili naman lang ni para iya, good para sa tao naman good ni. So, we're here for Cebu. Kita na mo yung love for Cebu, Jude. So, we love Cebu equally and we're here to support her. So, muna. Okay, Governor Pam, unsay imong tungod sa time no nga kibaw ko busy kay ka. Unsay imong mensahe sa to mga igsuon nga naminaw na to karon? Unsay number 1, unsay mensahe nimo sa ni Vice Governor Glenn Soko o sa mga board members? Salamat kayo Attorney Rufil sa imong oportunidad gihatag nako rong buntaga og hinaot ko nga naglook forward sa ko nga mo trabaho with Vice Governor Glenn Soko and the board members, no. I hope you will give me a chance to get to know you and also that you'll get to know me, so that we will have a harmonious relationship. Unsay mensahe nimo sa mga tao labi na kato nibutar nimo nga dakong expectation og nagampo sila nga successful gyud ka nga mo deliver ka og maserbisyoan gyud sila nimo. Dili ka ma fail ining imong paningkamot. Daghan kay salamat sa inyong pagsalig diri kanako ug sa inyong pagbutar. Ako ginang gisud sa akong kasing-kasing nga utang kababuton ako kaninyo sa inyong paghatag na akong mandato ug maningkamot ko sa akong mahimo nga serbisyuhan tamo ug palihog lang padayon ug pangadji para kanako kay dili ni sayon akong gisudlan kay karon pa lang gilisod-lisod nako ug sigurado ko in the next 3 years lisod-lisoron ko. Pero sige lang, sa ingon ni Tatay Digong nako, kumbati lang day ug higugmaa ang taga Cebu. So ako gini pagdayuno na akong paghigugma kaninyo. Ug daghan salamat. Unsay mensahe nimo ngadtong Governor Gwen Garcia? Ug ako naghinaot nga unta dili ko niya lisod-lisoron sa akong transition. Kay kana dili na makapikto nako kung di maapekto sa tibuok, maka-affect sa tibuok probinsya sa Sugbo. So, hinaot ko nga mo cooperate siya sa atong transition para na ay continuity ang atong pagserbisyo sa katawhan. Og himua na dili para kanako, og himua na alang sa imong ligasiya para sa taga-probinsya sa Sugbo. Dunay 6 billion, ang budget ron 25 billion, burot kayo. Pero katong kwarta 6 billion ra. Budget 25 billion, could you just imagine that? So kini ni ang manang material kay ning 1.2 billion nga supplemental budget. Now kining 6 billion dapat gamiton para sa mga tao. Of course, dili ni pahigdaon lang sa bangko. Of course, attorney, muna gi-advise na nada mo kung naagali appropriation, gastuon gyud na para sa katawhan. Kay mo ay purpose ana gamiton dili tigumon. Nya patubuon sa bangko mo unsa na tong kalakihan. Ani na may buhis, na may taxes, ibalik sa mga tao. Correct. Nya transparent lang ta. Correct. And accountable also. Sige, Governor Pam, kining wala ka pangutana, gawas na pa kay dugang mensahe. Wala na, okay na. Daghang kayo salamat, attorney. Salamat kayo, mayang buntag.
O to mahigala si Governor Pambari 4 atong nahinabi karong buntaga. Nilapas na sa atong oras sa 10:19 naman. Nya nagsige na tong sinyas tong iyang kuan pod iyang staff. Ako pa tanto patiktokon kadali. Ready na untas boy kay mga mo partner. Pero matod pa do na pay dugang mga kuan mga higala no. So mo na nga to na sa tong pasalamatan mga kagalaan si Gobernador Pambari 4 mga sukintig paminaw. Standby mga higala no sa atong dugang mga issues, daghan kitag mga issues pero ugma na ta magtiwas mga kagalaan. Okay tungod sa kahagipot sa atong panahon mga sukintig paminaw.